Malipayong Sabado. Happy Sabbath. Kamusta kamo? How are you? Happy Sabbath, children of God. Malipayong adlaw gyud pagpahulay kanhong mga anak sa Dios. What a privilege we have to meet and celebrate together today. Pagkanindot sa atong kahigayunan nga nanaghiusa kita sa pagselebrar. I was thinking that we are here not only to worship the Lord but also to celebrate. Nasultian ako nga dili kay ang atong pag-aniang pag-celebrar lamang kundi ang atong pagsimba kundi pag-celebrar usab. We have the privilege to celebrate our family, the worldwide church family. Dako kayo ang kahigayunan nga kita mag-celebrar ingon nga panimalay, ang dakong panimalay sa mga anak sa Diyos tibuok. We have the privilege to celebrate our unity because we are one in Jesus Christ. Ang ayan natong saulugon ang atong pagkahiniusa diha kang Kristo Jesus. We have the privilege today to celebrate our mission or God's mission. Angay nato sa ulugon ang kamatuoran nga duna kita'y misyon, ang misyon sa Dios. And we have the privilege, the high privilege today to celebrate the commitment of our church family in the Southern Asia Pacific Division. Duna tay kahigayunan sa pagsaulog, sa pagselebrar usab sa atong pagkahiniusa ug pagtugyan alang sa atong bahin sa buhat. Let me say something to you today. Aduna ko isulti kaninyo karon. Your commitment, ang inyong pagtugyan, is very appreciated by our worldwide church family. Gipasalamatan pag-ayo sa atong panimalay sa tibuok kalibutan. I'm sure that God is proud of what you are doing for His cause. Nasiguro na ko nga malipayon kayo ang Dios sa inyong gihimo dinhi ining bahinas. Thank you very much for your dedication. Salamat kayo, salamat sa inyong dedikasyon. I like to say that we are a family. Ako balik-balikong ginakuspagingon nga kita usa ka panimalay. This week I brought to you the greetings from the leader of our family, Pastor Ted Wilson. Niining si mana akong gidala kaninyo ang pagtimbaya sa atong pangulo sa atong pamilya si Elder Ted Wilson. With some colleagues that were already introduced to you, we are here representing our worldwide church family. Uban sa pipila ka mga kaubanan ako nga gipaila-ila na ninyo ania kami ingon nga tipik sa dakong panimalay sa Diyos. It's important to remember that we are not only a local family, we are a global family. Angay na itong hinunduman, dili kay lokal rata nga panimalay, kundili tibuok kalibutan ang atong pagkapanimalay. Not only a global family, but we are God's family. Dili lamang kay tibuok kalibutan nga pamilya, kundili panimalay kita sa Dios. We need to remember it always, every time. Digi nato na kalimtan sa tanang panahon. Our worldwide church is bigger than us. Ang atong iglesia sa tibuok kalibutan mas dako kay kanato. Our worldwide church is bigger than our local church. Ang atong tibuok iglesia kalibutan mas dako kaysa tong lokal nga iglesia. How I would like to invite you to travel with me around the world to know our church family in other parts of the globe. Gusto taon ta mo agdahon nga mo biyahe uban ako sa ubang bahin sa tibuok kalibutan sa atong mga iglesia. I'd like to invite you to go with me to the Eastern Island in Chile. Dalhon ko kamo karon, uban mo nako sa usa ka isla sa Chile. You know our church family there. Aron mailhan ninyo ang atong panimalay sab dito. You know the Easter Island in Chile. Abi ninyo ang kanang usa ka isla sa sidlakan sa Chile. It's the most isolated island in the world. Mao nay pinaka layo kayo nga isla sa kalibutan. It's a very small island in the Pacific Ocean. Gamay kay na nga isla dito sa kadagatan sa Pasipiko. To reach that island, aron mo abot ka dito ang mong maong isla, you need to fly from Santiago, the capital of Chile. Kinahanglang mulupad kagika sa Santiago, ang kapital sa Chile. For almost 6 hours. Mga unom ka oras nga lupad. Until you can be able to arrive on the Easter Island. Ay ha ka maabot ni ining maong Easter Island sa Chile. The most isolated place in the world. Ang pinaka layo ug mingaw nga dapit sa kalibutan. But let me say something to you. Apan ako isugilon kaninyo. In that place, ni anan dapita, we have a Seventh-day Adventist church. Naa ta iglesia sa Adventista dito. We have Pathfinders Club.
Nadito ang iyang mga usa ka club. Adventurers Club. Nadito ang Adventurers Club. Adventist World Radio. Tuwa dito ang AWR ang radio nato. In the most isolated place in the world. Sa isla nga pinakalayo sa tanang mga isla. This is our worldwide church family. Mauni ang tipik sa atong pamilya sa tibuok kalibutan. I'd like to invite you to travel with me to Israel. Dalhon ta sad mo ngadto sa dapit sa Israel. And visit a city in the south border of Israel. Nya duawo nato tungo sa kasyudad dapit sa kasad dapit sa amihanan sa syudad sa Jerusalem. A city called Eilat. Ni atong syudad ginganlag Eilat. I had the privilege to worship with our church in Eilat. Ako nakasimba uban sa atong kaigsoonan dito sa iglesia sa Eilat. You know how many members we have in our local church in Eilat? Abi ninyo pila ka buok ang atong miyembro sa iglesia sa Eilat? Two. Duha. And they rotate. Og sila nagbaylo-baylo lang. One Sabbath, one preach, and another one share the Sabbath school. Ang usa ka Sabado, siya ay mawali. Ang sunod Sabado, siya na po ay magdaas leksyon. The following Sabbath, the one that share the Sabbath school will preach. Ang nagleksyon ini Sabado ha, siya na po ay wali sunod Sabado. And I was there with two other colleagues. Nag-uban man ko duhapod kakauban. And we were five that Sabbath. Lima na may kabuok dito simbahan. And they prepared a special lunch for us. Og dak. Maayo kayong ilang gianda mga panito. Because it was a celebration for them. Kaya alang kanila usaman ka to kasilibrasyon. Probably they are not able to understand if I talk something about this Congress with maybe 30, 40 or 50,000 people meeting together. Kung ako silang isgutan nga nintambong kong Kongreso nga 30,000, 40,000 ang nintambong. Because for them, a Congress is just five people meeting together. Kay para nila, moingon na ganit ang Kongreso, lima katao na nagtigom. I would like to invite you to go with me to another place. Daduhon ta na sa mo sa lain pang lugar. That's not too far from you. Dili kay layo gikan ninyo. Papua New Guinea. Dito sa Papua New Guinea. I was there two or three weeks ago. Mga tulo pa lang kasimana dito ko. Participating in the biggest evangelist campaign ever had by the Seventh-day Adventist Church. Nahimo kong kabahin sa pinakadako nga evangelistic campaign sa atong iglesia, Seventh-day Adventist. A very well-organized movement. Maayo kayong pagka-organisar ang maong kalihukan. And you know, in a country with 10 million population, abi ninyo ni anang nasod nga ang kadaghanon sa mga tao 10 milyon lamang. We have 500,000 Seventh-day Adventist members. Ang atong mga Adventista dito moabot og 500,000. And you know how many people were baptized in that evangelistic campaign some weeks ago? Abi ninyo pilay na bautismuhan ni aning among wali nga nahitabo dito karong bag-o lang. They baptized more than 300,000 new members for this church. Nakabautismo ta dito kapin sa tulo ka gatos ka libo nga mga bagong membro sa iglesia. Kung nagtuo kami that until the end of this year nga hangtod sa katapusan in tuiga our church in Papua New Guinea nga ang iglesia nato dito sa Papua New Guinea will double the membership in the country. Madubli pagyod ang ginaghanon sa mga membro ni anang maong nasod. During the days when I was there, siyatong mga adlaw nga dito ko kauban nila, they provided an helicopter. Nagdaa sila ng helicopter. And we visit three villages, very isolated villages in the mountains of Papua New Guinea. Gipalupad minila, nakaduaw mi og pipila ka mga iglesia dito gyud sa kabukiran, tulo ka buok. And when we arrived there, they told me something that called my attention. Og sa daabot mi dito, naa sila gisulti nako nga nakalitan ko. They mentioned, Pastor, we have 16 different villages on these mountains. Matod pa sa mga tao, doon natay napulog unom ka mga village ni ining dapita. And in all those 16 villages in the mountains, og niyaning napulog unom ka mga village ni atong dapita, 100% of the population, usa ka gatos ka porsyento sa mga tao nagpuyo, are Seventh-day Adventist members. Mga Adventista. You can see, my dear brothers and sisters, makita ninyo mga igsoon, one of those villages
ang usa niining mao nga balangay. You need 8 days walking to reach that village. Maabot ninyo to kung maglakaw mo og 8 ka adlaw. But when you arrive there, apan kung maabot mo dito, you can see a very well organized church. Makita ninyo nga hilabihan ka organisado sa mga balangay o iglesia. In all those villages, they have a 7-day Adventist school. Niyanang mga balangaya na ay mga eskwelahan ang Adventista. Pathfinders Club. Na ay Pathfinder nila. Adventurers. Doon ay Adventurer nila. Women Ministries. Doon ay Women's Ministry nila. And all the departments of the church working well. Tanang departamento sa ato iglesia nagtrabaho gyud. It is just to show you aron lang ipakita kaninyo mga igsoon that we are a worldwide family. Nga kita di ay usa ka panimalay sa tibuok kalibutan. A family that is growing and is very vibrant here in Philippines. Usa ka panimalay nga nagsigig tubo, ligon nga pagtubo, bisan pa diri sa atong nasod Pilipinas. And a very diverse family around the world. Ug lain-lain kayo tagkadaiya kita apan naa kita sa tibuok kalibutan. But God is blessing His family. Apan ang Dios nagpanalangin sa iyang pamilya. This is just a glimpse of our worldwide family. Gamay ra kay nga tipik sa atong panimalay sa tibuok kalibutan. And don't forget, you are a very special part of this worldwide church family. Ikaw pinasahi kayo nga kabahin niining panimalay sa Dios kalibutan. But my translator, I was thinking something here. Apan akong gihubad na ako yunauna karon. Since the beginning of this congress on Monday, pagsugod nining atong kongreso ni atong Lunes, Mountain View College was like a piece of heaven. Ang Mountain View College murag tipik yun sa langit. Last night, kagabi, this church became heaven. Gabi nahimog yun langit ang atong. And I think that the best that we can do now, ang akong giunaw mo ang usa sa labing dako ng butang atong mahimo mo ni. Go to the Bible and put our eyes on heaven again. Balik tas Biblia, tutuka na to pag-usab ang langit. I'd like to invite you to have your Bible in your hand now. Gunitin ninyong inyong mga Biblia sa inyong kamot karon. You know, as Seventh-day Adventist people, we are known as the people of the book. Ingon nga mga Adventista na ilhan kita sa kalibutan nga mga tao sa basahon. Where is your book? Haiman ang imong basahon. Where is your Bible? Haiman imong Bible. Warawara. This is a demonstration that we are the people of the book. Mauni ang pagpakita sa kalibutan nga kita ang mga tao sa basahon. And you know how can we confirm it? Abi ninyo kung saan nato ni sa pag is because we believe in the entire Bible. Og ato mangong gituhan tibuok Biblia gyud. We teach. Atong gitudlo. We preach. Atong giwali. We share. Atong pakigbahin. We live. Atong gikinabuhian. The entire Bible. Tibuok Biblia. From the first to the last page of the Bible. Gikan sa unang pahina ngadto sa katapusang pahina. You know, we are Adventists. Ang ngalan nato Adventista because of more than 1,500 different Bible verses. Tungod sa kapin og 1,500 ka mga bersikulo sa Biblia. But especially because of the last page of the Bible. Apan labi ra gyud tungod sa katapusang pahina sa Biblia. Revelation 22. Ang pinadayag kapitulo 22. Where Jesus says 3 times. Diin si Jesus nagingon sa makatunog kay gayon. I am coming quickly. Ako mubalik sa labing madali. The second coming of Jesus is in the last page of the Bible. Ang pagbalik ni Jesus makaplagan sa katapusang pahina sa Biblia. But we keep the seventh day. Apan atong gibantayan ang adlaw ikapito. Because of many Bible verses. Daghan man putag bersikulo ni ana. But especially because the seventh day. Apan labi ra gyud tungod kay the holy day. Mao ang balaang adlaw ang adlaw ikapito. Is in the first page of the Bible. Kay naa pud na nato makaplagan sa unang pahina sa Biblia. It means we believe in the entire Bible. From the first to the last page. Sa ato palangalan, gituhan atong kinatibukas Biblia sa sinugdan paingos katapusan. But we have a special connection
to the book of Revelation. Apan doon na tayo pinasahi ng koneksyon sa basahon sa pinadayag. The book of Revelation. Ang basahon sa pinadayag. Is the last book. Ang katapusan ng basahon. With the last message. Nga doon na po niya ang katapusang mensahe. For the last church. Alang sa katapusang iglesia. But I'd like to invite you now to open this book. Apanako kamong awhagon karon atong ablihan kining maong basahon. That is very precious for us. Kay pinasahe kay ni para nato. In the chapter 21. Naagyod sa pinadayag kapitulo 21. Revelation chapter 21. Pinadayag kapitulo 21. The heart of our great hope. Maone ang kasing-kasing ang kinatibuk ang kinataliwadaan sa atong pagplaom. We can read this Bible verse from our Bibles. Mabasa nato kini sa ato mismong Biblia. If you don't have your Bible, kung wala ninyo bitbita inyong Biblia ron, or if you're watching this broadcast in any different place, oh, kung nagtanaw kamo nining atong programa kamo sa lain-laing dapit, the Bible verse will be on the screen. Makita ninyo ang bersikulo sa atong screen. But the Bible says, kaya ang Biblia nagingon, now I saw a new heaven and a new earth. O karon nakita ko ang bagong langit ug ang bagong yuta. For the first heaven and the first earth had passed away. Kay ang bagong ang kara ang unang langit ug ang bagong ang karaang yuta nilabay na. Also there was no more sea. Ug wala na didto'y dagat. You know what's the beauty of this Bible verse? Abi ninyo kung sa nakanindot ini teksto ha. John is saying something for us. Na gisulti si Juan para nato. What is a hope for us today? Unsa may paglaom nato karon? It was a reality for John in Revelation chapter 21. Alang kang Juan maotoy realidad ang pinadayag 21. He says, I saw, you are expecting, but I already saw a new heaven and new earth. Matod pa niya, akong nakita, kamo naglaom pa lang, pero siya nakakita nako sa bagong langit, bagong yuta. But before we go deeper in Revelation 21, apan sa dili patamukalot og laom sa pinadayag 21, I need to highlight something to you this morning. Ako mong ipakita nining usa ka talan-aon nga tulok imo. Have a strong connection in the Bible. Doon na tayo dako kayong koneksyon sa Biblia. Between the book of Genesis and the book of Revelation. Iha sa basahon sa Genesis hangtod sa pinadayag. And some people are not paying attention on this connection. Og ang ubang mga tao wala nila tanawa ang maong koneksyon. We can't go deeper. We can't study Revelation without the foundation of the book of Genesis. Dili baya nato matun-an og laom ang pinadayag kung dili nato unahon ang nias ibabaw ang Genesis. And you know the beginning of this connection. Abi ninyo asa ni nasumpay kining duha? Is related to the two first chapters of the Bible and the two last chapters of the Bible. Nasumpay kini ni anang unang duha ka teksto sa Biblia ug sa katapusang duha ka teksto sa Biblia. The two first chapters in the book of Genesis and the two last chapters in the book of Revelation. Ang unang duha ka kapitulo sa Biblia ug ang katapusang duha ka kapitulo sa Biblia sumpay na. They are the only chapters presenting a world without sin. Maura na ang kapitulo sa Biblia nga naghulagway sa kalibutan nga wa pay dagta sa sala. All the Bible content in between these chapters is related to the plan of salvation. Ang kinatibukas Biblia sa taliwala niya ng upat ka kapitulo na ay labot sa plano sa kaluwasan. It means we need to connect both books. Nagpasabot ni nga atog yung sumpayon kining duha ka basahon. And you know why I'm saying it? Abi ninyo nganong gisulti kuni ninyo? Because if you don't understand what the Bible says about the beginning, kay kunwa mo kasabot on sa gisulti sa Biblia sa sinugdan, you won't understand what it says about the end. Bisan ninyo masabtan on sa gisulti sa katapusan. Can you see a little bit more about this clear connection between Genesis and Revelation? Makita ba ninyo nga mas tinaw pa ang panagkasumpay ni ining do mga bahin sa Biblia? Let me share with you a comparison between both books. Tanaw na to, ako ipakita kaninyo ang pagtandi ni ining duha ka basahon. In the book of Genesis, sa Genesis, sa basahon, we can see the beginning of the world and the end of perfection.
atong makita ang sinugdanan sa kalibutan ug ang pagsugod sa pagkadautan. But in the book of Revelation, sa pinadayag, we can see the end of the world. Atong makita ang katapusan sa kalibutan, and the beginning of perfection. Ug ang sinugdanan sa kahingpitan. In the book of Genesis, sa sinugdan sa Genesis, we can see the world created. Atong makaplagan nga ang kalibutan gilalang gimugna sa Dios. In the book of Revelation, apan sa pinadayag, you can see the world recreated. Atong makita nga ang kalibutan gilalang gimugna pag-usab. In Genesis, the sun and the moon appear. Diya sa Genesis na nibuto ang adlaw gambuan. And in Revelation, the sun and the moon disappear in the presence of the Lord. Sa presensya sa Dios ang pinadayag nagsulti nga nawala ang bulan, nawala ang adlaw. In Genesis, human being is created in the image of God. Sa Genesis, ang tao gibuhat sumala sa dagway sa Dios. In Revelation, human being is restored to the image of God. Sa pinadayag, ang tao gipasig-uli ngadto sa dagway sa Dios. In Genesis, God created the first family. Diha sa Genesis, mugna sa Diyos ang unang panimalay. And in Revelation, we'll be all one big family. Apan sa pinadayag, kitang tanan, sakop sa dako ng panimalay. In Genesis, we can see the rise of sin. Diha sa Genesis, mao ang pagsugod sa sala. In Revelation, the extermination of sin. Dito sa pinadayag, ang kumplito ng pagwala sa sala. In Genesis, the fruit of the tree brought death. Sa Genesis, ang bunga sa kahoy nagdaag kamatayon. In Revelation, the fruit of the tree brings life to the nations. Diha sa pinadayag, ang bunga sa kahoy nagdaag kinabuhi sa kanasuran. In Genesis, human beings have lost access to the fruit of the tree of life. Diha sa Genesis, ang tao nawadaan og kahigayonan nga makakaon sa kahoy. In Revelation, the redeemed will eat from the tree of life which bears fruit every month. Apan sa pinadayag, tanang tao may kahigayonan sa pagkaon sa mga bungas kahoy dusi ka bulan. In Genesis, tears, pain, and death appear. Diya sinisis, mao'y pagsugod sa luha, sa kasakit, mao na'y sinugdanan. And in Revelation, tears, pain, and death disappear. Apan diya sa pinadayag, mawala na ang mga luha ug ang mga kasakitan. In Genesis, God seeks out men and women and asks, "Where are you?" Sa Genesis, ang Dios mo'y nangita sa tao ug baig laki, asa man mo? In Revelation, the Bible presents all flesh coming to worship before the Lord. Sa pinadayag makita nato tanang kalalakinaan, tanang kababayenan natigom sa tubangan sa Dios. In Genesis, garden doors are closed. Sa Genesis, ang ganghaan gisirhan sa tanaman. In Revelation, garden doors are reopened. Apan sa pinadayag, ang tanaman giablihan ang ganghaan. In Genesis, the eternal life was lost. Dito sinisis, nawa kanato ang kinabuhing way katapusan. But in Revelation, the eternal life will be restored. Apan sa pinadayag, gibalik ang kinabuhing way katapusan. In other words, sa ato pa, the conflict that began in Genesis will finally be resolved in Revelation. Sa ato pa ang nasinugdanan nga kasamok sa Genesis tapuson dias pinadayag. Please pay attention on the book of Revelation. Palihog tagaig ninyog lalom nga pagtagad ang basahon sa pinadayag. But before that, pay attention in the book of Genesis. Apan sa dili pa na, bantay sa tanawa ang basahon sa Genesis. Especially in the creation account. Labi na gyud, kalabot sa paglalang. The enemy is trying to destroy the message that is in Genesis 1 and Genesis 2. Kaaway sa Dios maningkamot nga maguba niya ang gitudlo sa duha ka kapitulo, Genesis 1 ug 2. Because you know, if you remove the foundation, all the house will fall apart. Abi ninyo nga no, kay kung inyo ganing wadon ang patukuranan, tibuok balay malumpag. The enemy is not fighting against the cross. Ang kaaway sa Dios, wala man na makigbatok sa cross. That's in the middle of history. Naaman na staliwala sa kasaysayan. The enemy is not fighting against